Sugod na kog luto. Ako nang gibutangan og mantika. Ano oil diha? Sugod ako ning lamas. Among sugnod panit ra gyud sa kahoy among sugnod. Taga bukid man mi mao ni among kuan lutuanan. Maghaling sa buhan man among lutuanan. Wa mi laing nakit ang sugnod panit ra man gyud sa kahoy. Panit. Usog wa pod busiga. Ilaw na to ang bombay. Ni ukay-ukayon kay lolo dayon nato ang talong. Double kill, triple kill, mania, 7, 7, 7. Run! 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 Run, bitch! Run! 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 Bang, patay yun. Tawa, nasa pa ingon? Dono din na to ang talong. Double kill, triple kill, mania, 7, 7. Vector capture. Kluban sa din na to kadiyot. Dono din na to ang asin. Ito ning asinandaan. Sina na to daan. Dayon ning ukayon. Tuday ning butangan og tuyo. Sagol ang itlog. Dire ra nato ipusa kay aron nga makuan siya.
Kusan takloban aron maluto. Ayun. Itong tilawan, luto na ba? Yummy. Pero ako pang award. Award. Ako gumakonstin mo dayron. Kato din. Ako na po si dayron kung dito. Oh, luto na. Shut up! Ngaon na.